So what's up guys, this is Marky Tukov again, and today's event is birthday na ako karon. Nagsugba-sugba lang mi as paghahanda. Kasi Mr. Lem, chef cook. Nagpalit si Marjong glamas. Hugas Nanghugas. Narito. Nasa likod. So karon si Marjong naghugas diri sa likod atong tuon. Kung giunsan niya paghugas, gihawad man daw ni muhugas si Marjong daw. Pon. Ay mo, naram day mga type ni Marjong diri oh. Mga bit ni Marjong ah. Tanawa pag makaagi to si Marjong diri karon mag-heart na puto iyang mata. Jong, na ako i-surprise nimo karon Jong. Ako man Jong birthday. Pero ikaw ako i-surprise karon. Andam na ba ka? Surprise yun na. Andam na ka nga i-surprise ta ka karon bisag dili mong birthday? Oh. Puti ka may mo niyang pantat Jong buhi pa ni. Patay na boss. Pero na dyan, kay surprise ako boss. Na ako i-surprise sa imo ha. Ako sa niyugasan. Yati pantat daw kayo. Giraw. Ali, ikaw na. Ikaw na. Sige. Excited na ba ka sa akong surprise, Jong? Excited na ako boss. Gusto mo ba? Excited na si Marjong sa akong surprise. Dire nga dalan. Charang! Buti ka may mo, surprise ako boss. Mas tibay pa na nila Lando, Jong. Asa naman to si Lando ani ni Pamili, asa man ni mo na? Kinsa ni si Raul. Kani si Berto. Kani si Miguel. Do asa mo? Berto? Si Miguel ako boss kay shy type. Si Miguel. Ito ang plano ni mo ni. Kuha ni mong contact number. Paano contact number Ako niya? tanaw kung gusto ba kaniya? Miguel? Miguel? Gusto ko nimo? Gusto ko nimo Miguel. Dili ko niya gusto boss. Yoti, si Berto na lang. Berto. Berto na ko chance nimo Berto. Nagaduha man ko oy. Lagoy! Grabe pa. Pati man si Berto wala ko chance nimo Berto. Si Kuan, kani si Raul boss. Raul, na chance si Marjong nimo? Maybe paingon. Sugba na lang Jung kaw. Ngani, Nakita na ng taglahiyon niya. Ay ka bala ka. Surprise gyapon ta kaon niya. Wala jud chance si Marjong bisag asa siya mo adto. Iya ni Buyoy. Kana boss na medyo kay na boss kay special. Mga pila ni ka minuto bago maluto. Mga 30 minutes na boss luto ang gini boss. Gani. Lap. Asa si Marjong? Laman today. Asa day boss nag suri-suri mangguro. Abi na ko gisugo nimo wala. Sugo na ko to gani naglamas wa man kabalik. Asa dito? Ay, bas na rod suru laroy to boss oy. Ayate. Boy, Boss. putik ka met ale ragon tanawa. Ano po si Marjong? Grabe ka mga lumi ba na nila eh. Ano po siyang kalipay? Sige lang unya makakita na kog chance makagunit jud og isa na nila. Ay bantog raday boss. Jong! Uy boss. Jong alis sa diri na unsa naman koy nagluto po itag sinugba diri gali. Time sa busa. Unsa naman taong ka jong gisugo kay kaglamas. May klaro. May bata ay di ba gisupo man daw kag lamas daw. Asa mong lamas jong? Uy, kalimot mako sa lamas bro. Grabe mga kuan dito ba mga kuan ba. Iyan si Marjong Grabe oy. si Marjon. Unya na gutong lamas. Uy, dugay mo gyapon na maluto na sinugba. Bantog day dito kasi karang-harang kay aron ikaw ang malamasan dito ah. Ay napagkuan Jong sa man kinsa man jud imong gusto sila ndo si kana sila. Grabe po na dia boss. Uy, baga kay boss. Heaven ba heaven? Ibo na kay siya pananaw boss no buanga gid si Marjon. Sige na Jong palit naglamas ka tong imong palitunon matay kasi magkapit-kapit dito sa balibulan sige na ka. Tayo ko kwarta sa boss be. Pasa man day ang kwarta di ay. Huy, asa man Napahangin ako sa lambula boss. Uy, palit na ginawang lamas. Sure na ko rin, boss. Di na ako maghapit-hapit. Lamas na yun na balik na ako. Jong lamas ning 20 di ni pagpahangin sa bulan akong buslot daw. Di ka okay, pagdali ka. Si boss. Isa man dyan nagabangking senador eh. Motorbike. Pila ni sila kabuok day? Pila mo kabuok? Ang gagay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yan nagabangking man mo. Teka, may palit yung nag-snacks dito. Pagpalit mo ko. Look. Pwede mo gunit ano eh. Ba't yung snacks dito ka? Sige na. Unya, andili. Oy, walay mangupit na rin. So, palit na nag-snacks ha. Larga. Kuha na ako. Take kamay. Palitan, nagpainit wala na. Rago na tara. Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday to you. Bi, napa ko'y surprise. Unsa man? Biraha gud ni Be. Kani biraha, kani. Graha daw. Kana, happy birthday kana. Graha daw, happy birthday. Unsa man eh? Basta Mauna na bus ba? Mauna na bus ba? Allah. Char! Uy, dagaan na, dagaan na, uy. Ate, kamayan. Wow! tinigom na ko na sa katuig. Ba, tinigom na ko na kasi sa katuig. Thank you, Han. Ako kaya na. Kami ba yan nagpana na awa mong design? So, ate, kung beto yung ni Mr. Maligog dagat ato siya. Maligod kasi boss, mag-sit up na naman eh. Ate, kawala si Mr. Liberty Boss. Salamat bitaw kayo sa inyo. Salamat kayo sa inyo, bay. Kabalo ba ka, Be, nga ako'y nag-bake, ana? Kasi naghimuha ni nga cake. Ako, pero si Ate Josel ang nag-guide sa kuha. Lapay nawong nako. Uti kamay. Tik na bata niya. Giguide ko na sa kong kuan. Ako ang igagaw, napatudlo ko sa iya, ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 5, 7,200. Ang hanis ako ang manit cake. Uy, tara, jugay ko sa kumibi. Makapalit-palit juga si mga gusto na ko ani karon. B, Be, thank you kasi maghatag naman ng cake sa kuha, B. Nakapalit na juga sa mga gusto na ko palitan na ni B. Boy, problema, oy, basta ikaw, love bayata ka. Dara juga in love sa imo ha ba. Thank you, B. Nga, Be, Oh, saman. kwarta? Gani, kwarta, gihatag mo sa kuha. O gani, nana gani kay kwarta. O gani, gihatag mo sa kuha sa maniki kung sa minahan eh. Di ba? Unsa gani sabot na to? Sabot na to. Di ba nagsabot ta tung bago ta kagisugot? Nga. Pag makakwarta ka, asa nimo ihatag? Sa imo ha. O sa ako nya. Kana, kwarta. Gani, pero gihatag mo nimo sa kuha, di ba? Manikik, gani no. Regalo nimo sa kuha. Lagi, gihatag lagi na ako na sa imo ha. Nya asa mo na nimo dapat i-remit karon imong kwarta? Sabot na to. Ah, unsa man na? Wala man din ni klaro di ay, uy. Siya, suko ka? Wala. Naramanday na niya ang kwarta. Naramanday na. Labong daghan kay tagbayro nun karon. Useless man din mo gihatag ang manikik sa kuha, uy. Unsa? Tiguma na ba? Oh, naramanday na. Hatag-hatag ko. Ano man di gihapon.